Napanag-iya ba nimo ang tibuok kalibutan? Ang Biblia nagsulti. Kung mata, maangkon man nimo ang tibuok kalibutan, apan kawad-an ka sa imong kinabuhi, mahimong kawang lamang ang tanan. Mahimo man ang tibuok kalibutan, mahimo man ang tanan nga anaa niini, apan ang imong kalag mawala. Kawang lang ang tanan, higala. Hallelujah. Mao kini ang kamatuoran. Busa sa imong kinabuhi, hatagig panahon si Kristo. Hatagig panahon ang Dios sa imong kinabuhi. Diya sa imong pamilya, diya sa imong panimalay. Hatagig panahon ang Ginoo. Sa imong panginabuhian, pasalamati ang Dios. Sa imong maayong panglawas, pasalamati ang Dios. Kay kini nga tuang lawas higala, dili sa tanang panahon nga bastog ta. Dili sa tanang panahon nga ligon ang atong lawas. Moabot ang panahon nga mutigulang ka. Grasya na na sa Ginoo. Moabot ang panahon nga magkurog ng imong tuhod. Moabot ang panahon nga adunay mga sinati na kag arthritis. Mientras karon nga ligon ka pa, pasalamati ang Dios. Simbaha ang Dios. Pasalamati sa mga butang nga imong nagkapot sa imong kinabuhi karon.